Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Oh yes, Brenna. Yes. Okay na gid kay ko. Wa ko'y pagsupak, ana. Ganahan ko nga mas magkasuod pa gid mo. Thanks, Miss Krisha. Nakailan ako niya. O buotan sa kong tanaw. Buotan ka na si VJ Sandivar. Sige ha, Miss Krisha. Kay nag-invite pa man siya na ako nga mag-dinner ko ng daan. Una ko niya ihatod. Oh, okay. Enjoy your date, Brenna. Thanks, Miss Krisha. Bye. Bye. Happy kay ko para ni Brenna. Oh. Ang secret agent na mo ay pirming nagpantay kang Brenna. Hello? Miss? Hala! Kamordi! Ay! Kuyang gabi! Dinner date man good. Pero kung okay si VJ, sige ba? Kuyog tas tabilo, no worries. Bitaw, ay! It's just a joke, ay! Saan mo kay ko? Uy, ka magsusunod ko ninyo. Good luck sa inyong dinner date ni Mr. VJ Sandivar, ha, Breno? Thanks, tabilo. Asa man tanda pita mga on, VJ? Ayaw ka balaka kay di kayo layo sa inyo. Ituyo na ako tungod kay para ba di ka malangan og pauli kon pananglit matrap sa traffic. Okay. Salamat, VJ. Wow! Naano na kay reservation daan, ha? Aron lit malangan. By the way, flowers for you. Salamat. Para ako na ini? Apil na sa romantic accommodation package. Oh, nias of the Asia din eh. Hey, unsay imo nakita? VJ, si Jeka. Nias lagi siya din eh. Si Jeka? Asa man siya? Okay, niya na ta sa imong gipuyan. Thanks ha, VJ. You're welcome. Sunod na po niya, ha? Oo ba? Puhon. Happy gid kay ko para ni mo, Brenna. Salamat ha, Miss Krisha. Ay lang gid pagdali-dali, ha? Sinati alang gid una ang iyahang pagkatao. Oh, Miss Krisha. Hala? Brenna! Brenna! Numero man ni Mami Rolaydang nanawag! Ha? Tinuod ka, Miss Krisha? Tumawag na yun, please. Hello? Mami Rolayda? Ikaw ba kini, Ma'am? Mami? Hello, Iya Krisha. Oh, Mami! Mami, nabalak ka na kay Mini mo. Hain man day ka. Okay, kinsa ba nagdagit ni mo, ha? Mami? Gihatagan ako ni Loki gayon nga makakontak ninyo diha iha. Bisan og sama ko sa piniriso nila din. Kisa sila, Ma'am. Kisa mga tawhan na ka na nagdagit ay ni mo, ha? Huwag ko inailhanan ni nila. Ug wa sa pakoy ideya ko dahain kinig dapita iya Krisha. Mami Rolayda. Si Brenda, kumusta siya? Hain man siya. Hindi din hiuban ako, Ma'am. Magkikistorya ka ni Brenna. Una na lang sa pagsuod sa inimutangan ni Tarsila. Kaya magkisulti pa ako sa doktor. Kapag nag-atimaan niya sa Sofronio. Sir Minard. Buutan siya kini si Punyong. Tarong nga klase sa tao. Usa siya kamaayong disipulo. Di ba kasi Sir Maynard? Oh, ni asab siya. Hindi,
Amoy ni Arini hapon niyo. Paghuhat lang kay ni alagi turon. Si Sir Minard may akong gikinahanglan og dili ikaw. Suko-suko ron kada itagak tarong ka na ng imong higdaan. Unsa? Kano sa aman ko no ang imong operasyon ni pahigayon? Karon ang tanong ka. Usa may labot mo. Ikaw pa. Mura ka ko'y kamatayon da. Aga kong malisawa ka sakit. Abang! Salbahis ka mo niyong banyaga kang magkuta ka. Ing nang usbi. Kay balian ti ka. Kanang di nagyud ka maayo bisag pila pagka-operasyon ni pahigayon. Ayaw. Aha. Nagminaot na sabdihay si Tarsila. Mupauli na lang ko sa karaang bahay, Senyor Minard. Sige, Punyong, lakaw na. Pauli na nga to sa karaang bahay. Asikasuhon ko lang ang tanan alang sa surgical operation sa maldita nga Tarsila. Magpasalamat na ko nimo nga wa na ko ninyo gapusa. Og makahangyo na sab ko nga mogamit sa akong phone para kontako ng akong pamilya. Biyae ang kapatihan sa espiritu sa mga Benavides. O gaan hialagad ka na mo. Pagpailao na kung si kinsa ka. Gadugwa ka butingog. Kinsa ka magyud. Nagpailala ko nimo nga ako, mao ako. Binuang, imong pangan ang gusto kong masayran. Mga alagad ko lang, mo'y giyatagan ko og higayon nga makaila ka na ko kung kinsa ko. Unsa? Mabati, Tarsila. Na-ospital ka di ay? Oh, Brina. Ug bag-o lang gid kong naoperahan. Nausa man di ay ka? Nahug ko gikan sa ika-11 nga ang sa hagdanan sa karaang bahay. Sa sunod, paghinay o pag-amping na gyud tiya, Tarsila. Oh, Brina. Pasensya na gyud tiya ha. Nga dili ko makaduaw nimo. Layo man gud ang latsera. Dili day ka makahimo bisag pagdalikyat man lang. Ay, dili ba ako makapasalig anak tiya, Tarsila? Mag-agad gyud ko ni Miss Krisha. Samtang wa pa din ni mabalik sa bahay si Ma'am Rolaida. Brina. Sorry gid kaayo tiya ha. Laing rason, mawang akong pag-eskwela tiya. Kanang pag-eskwela mo na kaigon gandak po. Kanagin kay kausaban, Brina. Tiya, Dako kanagin kay kausaban. Dili na ikaw ang kanin, Brina. Dili na ka mao. Anong nagmasinupakon magid ka? Ano man, Brina? tiya Tarsila. Kalimti ko sa hingit. Isipan nga dili ko ni mo kadugo, Brina. Isipan na lang nga patay na ko. Karoon nga niya ka na sa karaang bahay. Naulay ka na. Pagpakaayo ka, Tarsila. Kaya magpadayon kagihapon sa imong pagkapiniyalan din eh. Pagpakaayo, Tarsila. Hilom! Ikaw naman kinakaingon aning mananapa ka, ha? Gusto na niya na, Tarsila. Sabon saon maglagot yung kay ko ining tawhana, Sir Minard. Musurok yun ang akong dugo ining sopron niyo. Igo na lagi niya na. Nagpaabot ko sa importante mo kayang announcement, Sir Minard. Kung sa klasiha sa announcement. Sir, di ba nga palpak mo ni Spunyong siyang trabaho isip imong sinaligan og pangabaga? O niya? Ako, andam yun kay ko. Nga mo'y muhulip sa posisyon ining sofronyo. Mo niya? Ako lagi. Andam na yun kay ko, sir. Uy, Tarsila. Way mausab saan ay sa mga posisyon sa trabaho nimo. Og ni Sopronio. Unsa? Usbon ko. Og klaruhon ko gyud. Si Punyong paghihapon ang akong sinaligan o giisip nga mo'y akong pangabaga sa Supremo.
Unsa? Salamat. Daghan jud kayong salamat, Senyor Minard. Tarsila, unong nasawa na magkadimao nga mga ilusyon mo. Wad-a sa imong sistema ang kasuya. Sir Maynard, Ayaw paabutan nga masuko na ko og silutan ko niya ikaw. makapila na kahigayon nga bilaong ko. Pero pakyas, kanunay pakyas. Tungod kay gahi kag utar sila. Simberkwinsa! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!